kasarda. Siyak bahala kinimiyo rin. Pagkasarda kinimiyo rin. Oh. Ay, libre? Libre. Sika nga ay, na naman di may ambag mo. Tumulong ako tagdamara, agluto. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Gawad, nari ka ba yung kalaban ni Gusto natin eh? Diba? Kalabanan naktupay nga kagawad ay ta. Baak? Buwing. Ha? Madilan to pa yung sa sarili na, lumaban di kagawad. Mabalim mo lumaban ti kagawad nga uri tapok-tapok ti saka na. Mo ni kagawad din. Natin man sagak ti nakita nan. Apay, kasi tiba siyan tatan no, tumaray ka kagawad. At talaga na rugi tatag lindini sakit ti paraangak tag ikatak ti kwanay ta mula akto agitaw. Ngamin pagkakwarta akto agitaw no once kami nulak ti gulgulay. No, may sapay ata na ikabay mo. Siyempre, nung nagbungan to, may santo mo lang nagdadawat ako. Ito pa'y tulungan nga subok. Tigsa ni Baka. Sige, baka tatang tapok-tapok ka sakak. Di ka lang maangawin. Bagay mo tig kagawad. Wen, bagay mo. Kagawad. Tapok. Nga kayo mitin. Hindi pa nakatugtugaw ti tao. Alyasan nyo dagos to. Kanumit agituwin. Kas lang kayo kakadwa. May inutak tulat tato nga malilinisan ti. Ampay mo baak, kaya mo ti lumaban ti kagawad. Napay awan titiwalang kanyak. Mabalim mo lata Panggulo. Tsaka manmano kabagyak ito. Sa bagay rumor ka. Rumor ka nga kababain. Ti lumaban nga kagawad. Pinadwan ti kabagyan. Pinadwan kabagyan. Ay, kagawad na matitan. Uray man mano kabagyam. No kaya da kami ti tao, rumor ka. Ti kababay ni Jay, no nagado kabagyam, kitanda kami kayat naabak ka. Ha? Hanay. Nay. Kagawad. Di bagbaga na, lumaban sa pesaw. Mga baga kagawad data. Uray maabak ako, ngamin ida pambar ko. Siyempre, man-mano kabagyak. Ti kababain, ay nagado kabagyak, tapos naabak pa. Kawan ka rupa kipakita ko. Kayang-kaya na sumaw. Baka nasaw-saw lang kamay. Kailangan talaga nga nalain ka sa umodita. No dati damag da, sumbatang dagaw. Ang papabayagin na yun. Kagawad. Dapat tandem kayo. Pati ibagbaga na ni. Baka tanga pras kagawad mo, mabakkan. Nanay na talaga ni Baka. Dikit kayo. Madikit makidikit-dikit. Kahit ko, independent. Kita man no, talaga kahit nagtitaot to. Talanay. Dan sa pangaba ni Baka. Kagawad. Sure bulataw eh. Agadikan kayo naman na. Ibutos na ati ani. Kapuara ka ta. Yung madi ka madanagan kagawad. After 10 years pa bago agpait. Kahit ko nga main, adun to tinaaramid ko, no rin pa nga nakastrict ti kagawad. Ay. Sa oray na abak ton, at least ida naramid ko. Agmula ka niya. Oy. Nas pagkan kagawad. Agimula ka lunay. After 10 years. Ramot to adyan So nga si kagmula ka mutaw. Dami mulak. Nya. Tarong marunggay. Ti damag, no umabutak pa after 10 years. What? Ato nga kinalaing ko aginom, palyana. Bonus lang yun, inabutak pa 75. Man siguro baak. No na may ti intensyon mo sa tao. Ipapahot na po ti bag mo. Gusti ka na. Kasi no, puro rigat mo ti paranas na kanyak. May siguro tan sapak mo dip no kasi mo lang. Kas tanto ti panpanunutam. Nagubingan ka pa ilaang. Ado pa'y ti may puto mo. Kasi nga ado. Puray may isa, awan pa na iputot ko. Madanagan ako, manutawing ko. Agasawa ka gamin ti single mamon
Lumalam di inang na. Di malam mala dyan anan. O, baak. Namin baga na. Rito ka. At ka mamawk. Nutug ayay. At nga sakam, tapok-tapok. Dilpatan natin bago mulay. Nagkaroon mo tayo. Kawan. Timano lumaban ni baak. Single ma'am? Wan. Tikait ko ti single ma'am kaya aja ko eh. Si Sarayan. Si Sarayan aja eh. Sigurado ka. Yan lang mo Inuhaan mo, ure balo siguro. Da, balo, da. Balaw. Kawan sa mukha niyang balaw. Basta di rito mo. Adi ka rin ka mamawk. Hindi nagalanganin, ore tapok-tapok ko sakak. Wan. Baka nagawin inopel na aja kita tira mo. Wan. Tama mo. Pintas Pudaw. Mano nga tawin da nga hiwalay di asawa nan. Adi ko siguro aja 12 years. Bang nagsarapay aja. Bayagan. Nagsubli aja na. 12 years. 12 years. Wow! Maguni pa ay. 12 years. Baka nakarumalaw na ajay. Baka marang-karang kay mati bagik na kinaging face. Siyempre, sabik na sabik ajay. Pwede ba kita aja naranggas? Hindi ka mabureng. Baka tanga barbas mo, marunaut. Karumit din. Wan. Amo na rin trabaho pang balay ajay. Amo na ti agluto, aginaw, aglaba, agdalos ti balay. Ex-abroad. OFW ata. Ibig sabihin, muna mami nagiging kasi nga trabaho. Una, nagagawit. OFW. OFW. Madimi nga domestic helper. So, wala aja ay. Madi malay mo nurse ti abroad oh. Gawin niya. Or agad di manager ti restaurant di Maday, balay lang. Ay pang balay lang. Balay aja, nagapan na. Nya. Ang balin sa No, rabe ay. Kontakag. Nag-awi din ka. Sa Pilipinas. Tatoy. Aro, sakto. Sidag lang. Sakto. Manginom pa aja ay. Aw. Oy. Kala kami sa atin. Una, kalang kayo aja ay. Di sa kami may kako di sa kitapok-tapok ka babay. Nya. Numapang kayo surut da mo ta. Mabalin Ate ano mayat na makasawan. Si Kwata. Damdama bago agasawa kay pagpakik pala to sa akin ang tapok-tapok ka babay. Saka kita ang pinukrusunatan mo lang. Uri ma din pagpagpagan natin, malinisan nata. Oy. Linisan na ta. O ipots panak kas day. Oy. Aw. Di pa tinukati ko kung anak ang isip niya nakadagdagan na eh. Una eh. Kukunak pa yung Ibabad ajay. mo ata. Maginaw ka. Nilakamay. Nya. Nagkasarda. Siyak bahala kinimiyo rin. Nakasarda kinimiyo rin. Oh. Ay libre. Libre. Si Kangay na naman di may ambag mo. Tumulong ako tagdamara, agluto. Takla ba kaya dyan? Tamara, gluto. Madi ti problema ito no kaya nakamulay babae. Kaya tata Isap sa pulo na yung babae. Ay, bagam tatay nga, pati barbas yung marungot. Baka madi ang makasao, no? Kita kami ajay. Man. Oh, marang. Dudwa isip ba yung bagay? Apay gaskaray, di kayo musikan. Gasawa ko. Ubing pa aja kay. 28. Pau. Tintiik. Ubing pagod din nagkasawa ah. Bit magbagi na. Busi nga tawid nga kwan. Stock. Di 16 na idi aja nagasawan. Nagsubli di stock na. Pasak pala ireto mo. Apay madi nga pala nga si ka. Kayat. Apay. Masaya aktikas to yun. Lalo siya. Basta sa kagawadak lang ito. Masaya kagaya mo. Hindi masaya malatang kastuin ah. Ha? Oh, man, talaga ba nga talaga tiga na. Tapos nagwunon. At kanya naman kaya atin. Tutoy oh, sa bawal tatan eh. Sayang nga dyan. Ang papanan nyo nga doon ba? Maramit ko ng arte kayo. Ay, sakto. Tamaki birthday gayam. Yun daw. Yay! Ay, anak na ikagawan. Ay, tatamo lang bagamay. Ay, sakto pa niyo. Nagsama pa lang may tan. Marka? Bak? Hindi pa yung break to ni. Aglinlinis ito. Malumatan. Tan. Malim.
Yan. Sige, dua kayo latan. Saya nga dyan. Ito ba ito, chay? Wala ka main. Nay, doon pa ya. Bakit at bakit? Sila may tibagpagana nga single mama. Nice.